Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, panagiusa sa Espiritu Santo, manaan kaninyo. Mga igsuon, usa ta magsugod, mag-check attendance ata. No? Iba si nagkambyo ay ni partner. So, asa man si Jerry Husol o Irene Bolidres. Okay, present. No? Julito Cabacoy and Mary Grace Cotillas. Okay. Jomar Mag-aso o Rosalie Las Piñas. Okay. Riwin Sibumpan o Alona Las Piñas. Okay. Rodrigo Entera o Jerry Ann Tribunalo. Okay. So, mga igsuon, atong ubanan di ato mga kaigsuunan nga mudawat sa sakramento sa kasal, ubas na mga pag-ampo kasi sila unta kanunay ubanan sa Ginoo sa ilang mga pagpaningkamot. Isip man nagtiayon, mamahimo silang maayong panag-ingnan sila mga anak o sa katilingban. Aron sa kanunay, ang grasya sa Ginoo mahiuban kanila. Ato karong inulsulan ang atong mga sala aron maandam kita pagsalmo niining pagsaulog sa misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo may igsuon kay nakalaban sa kumuyamot sa una-una sa pulong sa buhat. Sa wala pagbuhat sa ngayang buhaton, kaya akong sala, akong sala. Gusa ng amuyo ka Santa Maria, kanunayang ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, kaninyo maigsuon, aron niya akong iampo sa Ginoong atong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos nga makagahom sa tanan, kusaylon sa mga sala, dadon ang niya kita kantos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Wamahan, gihimo mo ang gugos sa kaminyoon nga usa kabalaan nga misteryo timaan sa gugma ni Kristo alang sa iyang simbahan. Patalingugi ang mga pag-ampo alang ni mga kaslunon. Uban sa pagtuo kanimo sa usag-usa, nagpasalig sila karong adlaw sa ilang panagigugmaay. Ang ilang kinabuhi mahimunta kanunay nga saksi sa katinuod sa ilang gugma. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa mga pagbasa. Pinudlog gikan sa Genesis. Ang naunahang sulat ni San Pablo taga Corinto. Tinguha ninyo ang mga hiyas nga labing importante, ang labing maayo sa tanan, mao kining mosunod nga paagi. Mahimo nga makasulti ako sa laing-laing pinulungan sa mga tao. Ug bisan sa mga anghel, apan kung wala ako'y gugma, sama ra ako sa mapasa nga akong o sa piyang-piyang nga nagatinging-ting. Bisan sa hiyas ako sa pagwali nga dinasig ug makabaton sa tanang kahibalo o makasapot sa tanang tinago.
Bisag may pagtuo ako nga kabalhin sa mga bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslan. Bisan ipanghatag ko pa ang tanang nga naniag kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailupon o maluluyon. Ang gugma dili masinahon ni pagka sikat o garboso. Ang gugma dili bastos o hakog. Anon ang gugma dili malipay sa dauta, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailupon, matinuohon, malaumon ug mahulutayon gayud ang mga tinasig nga mensahe